So another night, another advice, paminaw na pud ta og mensahe gikan sa ka estudyante. Mayong gabi, unsay pangalan nato? Kurt po. Para sa mga Kurt, sa imong kinabuhi ba napakay gusto nga mas i-improve gud kung naa and why? Siguro ang akong gusto i-improve kay kuan ang akong sarili nako kay lisod man gud og kuan jud og wala kay disiplina sa imong kagalingon niya. Ah, Siguro lately kay na-realize nako na ang imong tinuod jud na kalaban kay imong kagalingon jud. Na gusto nako i-improve akong kagalingon nga disiplinado ko adlaw-adlaw nga nakoy consistent sa akong ginabuhat nako nga para makabot nako nga kuan nga butang sana. So salamat no. So importante gyud nga atong mas i-improve pa gyud ato ang kaugalingon sa ato pinagi sa pagdisiplina kay tama gyud daw nga isa siya sa mamahimong tool ba para makapot atong mga pangandoy sa kinabuhi. So salamat kayo, no, salamat sa imong mensahe. So I hope sa mga estudyante nato diha nga ma-inspire sa mensahe ni sir. So salamat kayo, no, mayong gabi.